Lapad kig naong si Bus ba? Lapad mo dito naong daan si Bus. Lapad din natong naong pag makitantang Bus. Adlok man kay. Sila pa daw naong. Ang chinilas mong good Bus. Kaniyo lapad kayo. Sorry Bus. Ay mao day, i-fix ato yung mangga dito. Aw, sige Bus, sige Bus. Tara, tara, tara. Bus, dagagig mangga. Bus, o gigi, dara arkos bato. Dali mo dira. Go, dagan. Mangga diri Bus, magkakuha dito. Dito gisakis kani. Mga bakas-bakas dali likod, dali. Dali. So, pay-pay ko, pay-pay. Ala, ni nangawat og mangga. Ala, tura, tura. Tura, tura. Tara tong Bus. Bus. Ang mangga Bus, nay dahon. Ang mangga kinay bunga. Ang tinoji na Bus. Ang mangga nay tao. Urmo, silo na mo. Ay, naku nakalintan. Isa ang power day. Tara, gunit mo ah. Gunit. 1, 2, 3, go. Uy, baglutan. Baglutan, usab. Sab. Ako na ni. Tara. Bus, maong guro na tag-iya, Bus. Bus, no? Tara, balhin ta dito, tara. Uy, asapan mo! Uy, asapan mo! Uy, papasin, ay, sa. Naigo, Bus! Ay, may gani, wakan igo. Tara, dagan. Teleport sila ba? Wala, sila. Gani, wala sila. Tara, gukdo na to. Uy, asapan mo ni. Tara, palandong ta. Taman mo, amo mo ninyo ta. Sama mo, Bus, murag lagi lang may diri, Bus. Gigukod, manggod mi. Nangawat yung mangga, oy. Ikawat dari ah. Dagan. Anong kailangan kong gawin?